Mayong adlaw, ako dang ipakita sa inyo kung unsa ang nahitabo sa among church karong adlaw. Sulod sa isa ka semana, nagahimo ang Baan Seventh-day Adventist Church sa usa ka semana nga Christian Home and Marriage Week. Kada semana, kada adlaw, nagkita-kita mi didto sa amo nga care group. Diin among ginadiskusan didto, ginatun-an namo didto ang mga pamaagi aron ato nga mabatunan ang usa kamalipayon nga pamilya samtang naa kita diri sa kalibutan. So karon nga adlaw, isip culmination sa usa ka semana nato nga pagpanag-uban, nagahimo kita og reaffirmation of marriage vows. So niini mga tagna ako inyo makita, inubanan sa atong mga kabataan gihantod sa atong mga kabatan-unan nga maogyoy naga-attend niini. So inyo makita diri unang mipaso ang atong mga katigulangan nato sulod sa iglesia nga diin nagkalain-lain ang ilaha nga mga experience siya sulod sa ilaha nga kinabuhi. Matag pamilya adunay lain-lain nga istorya sulod sa ato nga panimalay. So niri nga mga takna ang mga kaigsuonan ug mga kahigalaan nagasugod na gyud ang ato nga mao nga programa ug ginubanan sa ato nga opening song gihatag sa ato usab nga mga barasigon nga mga couple sulod sa iglesia. Pagkahuman, amo dayon nadunggan ang pinasahi nga mensahe nga gidumala sa ato nga madasigon nga Pastor Ralph de Domingo. So siya ang nahimo nato nga speaker niining mga takna. Aduna siya daghan nga mga gipangsulti, daghan nga mga experience sa kinabuhi nga diin mahatagan gyud namo pagtulunan nga diin usa kini nga mapanamina namo samtang kami nagapadayon sa tagtatagsa namo nga mga pamilya. Kaya express ka ng gugma, pasabot, ang asawa isulti ngadto sa bana. Masa isulti sa asawa, paminaw. Okay. Ang iyang ulo ingon sa labing lunsay nga bulawan. Ang iyang buhok dasok ug maitom ingon nga uwak. Oh, ano kita naman ni mo ulo ni ba? Ilogay. Okay. Ang daikon guys sa asawa nito sa bana, ang imong ulo ingon sa labing lusay nga bulawan, pasabot ang mga bana, mo itiguna-huna. Kung ingon pa mag-igsunan, ano ko nung hunay mga bana nga may buhok? Kung naay mga bana nga may buhok, ang kubag ko anak, kanang may buhok kay igamit ang utok. Mao na nga upaw. Pasabot, daghan yung nahuna ng plano. Okay? So dahil ko ninyo po yung bana, maayong ka planner. Okay no? Dahil ko, dili kay inyo na yung yayawan kung saan kang panaha, kaya nga naman kay buhok. Ug human sa mensahe, bibo kayo paminawon ang mensahe mga kaigsuonan. So ang ato nga mga kabataan naghatag usab sila sa ilang nga pinasahi nga awit niining mga panahona. Ug niining mga takna mga kaigsuonan, kung atong basahon ang Biblia, makatawa ka pero puno sa pagtulunan ang basahon sa Biblia. So niining mga takna mao na ni ang signing of certificate mga kaigsuonan. Pero kinig yung pinakalas nga video mga kaigsuonan ang maugyo nagdala og bida. Diiri among gipakita namo sa tibuok kalibutan kung unsa namo kamahal ang among kapikas sa kinabuhi.